Kapin sa 90 ka mga children with special needs ang nalingaw atol sa Night to Shine sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Mandaue. Ani ang report? Makita sa panagway sa 93 ka mga kabataan nga adunay special needs ang kalipay. Human nila masaksihi ang gipahigayong programa nga Night to Shine sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Mandaue. Kauban ng ilang pamilya, adunay misayaw ug mikanta. Gihatagan usab sila og korona aron ipabatyag kanila nga sila ang mga prinsipe ug mga prinsesa. Ala Hollywood usab ang tema niini tungod kay adunay red carpet, mga paparazzi ug partners. Una kining gipahigayon sa Sugbo, dungan ang kapin 700 ka nagkalain-laing mga dapit sa tibuok kalibutan. Gihimo kini aron ipahinumdum sa maong mga kabataan ang ilang kabililhon ug nga sila gasa sa kahitasan. Tonight, we want them to feel special. We want them to know that God loves them, and it's just an exercise of humanity for us to give them dignity. Kining inahan, misaysay sa iyang kasinatian sa pag-atiman sa anak nga adunay special needs. Apan matud niya, dili babag ang kahimtang sa mga anak nga susama sa iyaha aron dili ihatag kanila ang tibuok nga paghigugma ug pagsabot. Tungod kay kining mga bataa, gasa usab sa kahitasan. We believe nga she's a gift from God. So, nangayo mig tabang sa Ginoo how to take care of her. So, salamat sa Ginoo kay nagdakutod siya nga she's kanang normal, maka-level lang siya sa mga normal and in fact naa siya sa normal school. Iyang hangyo sa gobyerno nga unta aduna say mahatag o mamugna nga programa aron makatrabaho sab kining maong mga bata. You take good care sa inyong mga anak and then i-deal gid sila nga normal sila nga mga bata. Dili murag ibibibi bitaw nga murag tapos kun unsay gusto sa bata pagustuan gid nato. Uban ni Demi Hernani og Jovel Obiso, Luan Merondina, Balitang Bisdak.